Kining atong ebanghelyo mao ni ang tubag ni Maria sa pagdaig ni Isabel kaniya nga niingon si Isabel, napuno si Espiritu Santo si Isabel, niingon, "Bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong gisabak o gidaig." Pag-ayo ni Isabel nga niingon siya, "Ngano kaha nga miduaw manako ang inahan sa akong Ginoo?" Sinan ka ng inahan kas Ginoo. Lingiyay mong tupad ingna ikaw magmabdos ka Ginoo, unsa kay imong bation? Ma-proud ka oy. Kana lang ganing uban gikabit lang og mga dato. Proud man gani kayo magsakay-sakay sa sakyanan ug magpuyo sa balay nga gipahimos usa ka dato. Ngano man sikat kay usa siyas mga kabit sa inilang dato. Di ba? Nakabit siya sa celebrity. Napaanakan og celebrity. Bisag wa pangasawa pero anak ni ni ano, no? Ambot proud baka mo kung mapaanakan mo pari. Wa say siguro, no? Labi na gyud obispo mo ay makapaanak nimo. Basig ma-proud sa ka. O gani na daghan kay karon mga isyo nga giatubang ang atong simbahan kay naay uban proud kayo nga narelate silag pari, narelate silag obispo, narelate silag cardinal. Ganahan kita ana kung ang narelate nato mga halangdong tao. Si Maria ang nagpaanak niya Ginoo. Pero unsa may gisulti ni Maria diri? Kamatuoran. Og unsa may kamatuoran nga iyang gisulti? Ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos. Simple as that. Mao na ang gidaig ni Maria dili ang iyang kaugalingon, ang iyang gidaig ang Ginoo. Ang iyang kalipay wa magsukad sa iyang kaugalingon, iyang gideklarar nga ang iyang kalipay naa sa Ginoo. Eh, lingihay mong tupad. Ang di mo lingi, mapahitason. Okay, kanang mapahitason, tulughoy ra man ang naong ana, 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 stiff neck people. Di man na mo lingi-lingi sa iyang isig katao. Gilingi mong tupad. Inakinsay imong gipasalamatan anang imong naong. Sige. Kanang imong buhok, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong kilay, kinsay imong gipasalamatan ana. Kanang color sa imong naong, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong mga tato sa imong lawas, kinsay imong gipasalamatan. Kanang daghan kay nimong mga ariyos nga naglinya sa imong dunggan, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong balay nga gipuy-an, kanang imong sakyanan nga gidala, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imo karong asawa, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong bana, kinsay imong gipasalamatan. Kanang imong anak, kinsay imong gipasalamatan. Sa imo karong mga degrees nga nakuha, kanang imong masteral, doctoral degrees, kinsay imong gipasalamatan. Ug ako sad mangutana sa ko niining kolekta, kinsay akong gipasalamatan. Ana, kay usahay ra ba masango ta sa tawhanon nga mga tinubdan kunuhay sa grasya. Pero malimot ta sa pag-angkon nga kini di ayng tanan di gyud ni gikan og tao, gikan Dios Ginoo. Way maayong butang nga nias kalibutan nga gikag tao, gikan ginas Ginoo tanan. Ang tanang bati nga butang nga makadaot sa tao, makadaot sa kalibutan, gikan as tao. Pero ang tanang maayong butang nga makatabang sa kinabuhi, makapreserbar sa atong kalibutan, gikan as Ginoo. Ay ginag ang kuna. Og ikaw gwapa-gwapa kag naong, maayo na dili? Kanang gwapa ba o gwapo og naong, maayo na dili? Kusga. Kanang batig naong, maayo na dili? Di gyapon na maayo, no? Di na maayo eh. Nakaron unsa may buhaton sa gwapa o gwapo nga maayo man na ilang naong sa matas kalibutan, di man sila gahimo ana. Dili sila magpagarbo, dili nila unta tamayon ang mga batignaong sa standards kalibutan. Dili nila bulihon ang mga batignaong. Di ba? Kanang daghan kag kwarta, maayo na, dili? Maayo. Kanang wa gyud kay kwarta karong Paskuha, maayo na, dili? Wa gyud nay ayo. Wa gyud ayo. Bitaw tinud anay. Karong Paskuha og wa gyud kay kwarta, wa gyud ayo. Na karon unsaon man nato paghimo aron mabalanse? Kamong naay kwarta, hatagi og mga pinaskuhan, hatagi kaayuhan ang way kwarta. Kamong mga negosyante nga naay ginansya, tagai sa din tawag bonus og 13th month pay ang inyong mga empleyado. Ayaw tangkyuha ang bonus. Labaw na gyud tangkyuhon pag yung 13th month pay. Nya purti nimong ginansya diri, nagpalit kag bag-ong sakyanan. Nakadeposito na sa kag another millions and billions sa imong bangko. Nya ang imong mga empleyado gahangad in taon luspad kay ignaw. May pag mopalit mo og slot, i-appeal na lang sad na budget. Abe, unsa man? Naman ganito ay programa dinhi nga ikhak, edad ko, halad ko. Kanang naa pa kay edad karong adlawa, maayo na, dili? Kusga. Ang wa mo tubag, hunong ang edad. Kanang naa pa kay edad karon, maayo na. So, pasalamat sa Ginoo, ihalad ang imong edad mo nang doon natay ikhak, edad ko, halad ko. Nya asa man na nato gamiton ang inyong halad sa inyong edad, gamito nato ngadtos mga kabos. Simple kayo, no? Ana, kanindot mo na ingon si Maria, ang mga dato gipapahawa nga way dala, ang mga kabos gitagaan og katagbawan, gibuhong sa mga maayong butang sa Ginoo, gipukan sa ilang trono ang mga mapahitason o gituboy ang mga mapaubsanon. Kanang naa kay sakit, maayo na, dili? Tubag. Kanang himsog kag lawas, maayo, dili? Unsa may buhaton sa aron mabalanse kamong mga himsog og lawas, atiman na intaon ang mga masakiton. Di ba? Ayaw nagbiya-biya eh. Atiman na. Daghan kayrong mga masakiton, labi na gyud sa mga first world countries nga ang mga pamilya dili na gyud makaatiman, ipamili na lang ngadto sa mga care homes. Lahi baya kun ang pamilya present? Ang imo bang gimahal present sa imong kinabuhi? Adto lang taon sa care home, unya tawagan na lang, naglisod na isa, sige, apply this one, ana. Pero wa gyud dito panahon siyang kalisod. Muna ang atong simbahan, because of God's mercy and compassion, mihatag gyud niining sakramento sa anointing of the sick. Ngano man, ang labing ubos o labing makaluluoy nga tao sa kahimtang natong tawhanon, kana gyung mo grabe ng atong sakit. Kana bang wa na kay mahimo, din akakabangon, din akakalakaw-lakaw og tarong, kinahanglan lang kang iduot. No? Ganahan mo ana? Kinsay ganahan, taas ang kamot. Di nakakasimba og misa di galyo, bisan ganing maminaw ka sa TV mass, maglisod na kag kadungog, og di na sad kahapit kakita, kay hanap na ang panan-aw, kay tiwasono na kaayo. Nindot tingali, ako wa pa man ko kasuhay ana, hapit na tingali kay senior naman ko. Pero nindot kay paminawon nga naay moduol nimo og magampo og mohilog nimo. Kanindot ka paminawon. Mao na ang atong gugmas mga masakiton, labi na gid ng dangerously ill, atong ihatag pinaagi aning anointing of the sick. Ingon ana kanindot ang Ginoo, gihigugma niya ang mga kabos ug mga ubos, matod pa ni Maria. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Way tao nga labihan gyud ka mapahitason, labihan ka isog nga inig pinal na isog lang yapon. Panagsa ra gyud kay na mahitabo. Nga naman, kay ang iyang kasing-kasing mo gani katapusan nga lipayonon. Karon, mga lagsik pa man ta, ang ato mang lawas atong lipayon, atong bakba, atong mata, atong kamot, bisag unsa lay hikap-hikapon, atong tiil, ana, pero inig ka hapit na aning lawasa mubiya ang atong kasing-kasing, ang atong kalag mao gyud mangandoy sa katapusang kalipay. Ug unsa may kalipay ang katapusan? Kana gyung Ginoo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, akong manunobos. O parehar sa nani. Sige, lingay mong tupad. Ing na kanus aka kahilugan. Na kano. Kanus aka kahilugan. Muna kamong mga kuan, kamong mga nag-atiman og masakiton, basta ang masakiton gani dangerously ill, pasabot anytime mamatay, dangerously ill, pahilogi. Pero ayaw sag pahilogi nga kanang gahingutas na. Dili na pasabot dangerously ill. Sama ng stage 4 cancer, naghigda na. Kana, pahilogi na. Pero kana sa mga tao nga nilabad ang o, ayaw sag hilogi, basing mo samot. Lahi ng sacrament nga anointing, lahi sa nang sacramental nga anointing. Kanang healing, kanang lana bang ipanghidhid nato, blessingan man na, nya ihidhid, dili na anointing nga sacrament, sacramental na para na sa mga tao nga gusto nga makadawat og healing physical. Pero kining sacrament nga anointing para na sa dangerously ill, kanang anytime mulit go. Nahabtay mo ari nako, "Pader, hilingi ko kay galabad akong o nako." O para ba ko'y lana dire siya kana bang para sa masakiton nako, gusto na ka? Nako, gusto na ba ka? Oh, pero dili na paniwas ha? Daghan kayo ang nahatagan ana nga sakramento kay healing sacrament man na kanang naang kuan anointing, daghan kayong nagpinal nga nakabangon og nalagsik pagbalik, pero namatay ra gyapon. Pero walang diha-diha. Dihay gahingutas na to akong gihilugan, mag-abot ng abaga hapit inana, palahubog kay istanan, akong gihilugan. Pagkasunod si mana, wa man ko kadungog nga gitawagan ko nga namatay. Di na agi na sa kulto sa ilang lugar. So galing ko na sa daplisdan, kulapo na sa dana. Oh, musta ba na siya? Tagaag higayon sa Ginoo, pader. Inaw sa siya dito. Pagsunod na kong hilog, dapat tayo lagi. Pero ang nindot gyud nga ang Ginoo di ay nahigog mas labing ubos, ug ang labing ubos kanang masakiton. Muna kita na ning kamot sa tadinhi nga mahigog mas labing ubos atong gipanghimo panangkamot manghatag tag bugas sa mga hapit way ikapalit og pagkaon, nang hatag sa tag mga tabang adto sa mga balay nga gubaon kaayo. Nya ako lamong i-update ani nga kining atong sitio hapit na mahurot. Mao ni atong ipanggastos mga gubaong balay. Ang atong halin 63,910, 90 ka slots na lang. Murag mahurot kini karong adlaw na or mosobra pang atong halin. Pero ang ako lang tumong nga mosobra unta ni kay murag sa among kwenta-kwenta dili man di ay ingon atong accounting diha sa ilang ako mangipakwenta ang average nga nagastos mga balay, naa sa day mo abot ang gasto nga 50 mil kapin, naa say 30, naa say 20, depende ra sa damage. O nang ato lang ning tanaw, ako patong gipakwenta. So pamalit lang yapon mo sa atong sitio nya, pamalit yapon mo anitong SBF dag na natay halin 4,518, napay 55,482 ka slots. Nya ang ato sang DSAP, kaning investment slot, ning os-os na, 16 ka slots na lang. Karon na ni kutob November 25 at December 25. Nganong naa man ta ani? Para itabang sa labing ubos. Ngano man kamong tanan nga niapil aning ato mga proyekto dinhi pinaagis pagpamalit og slots, naapil na mo sa pagpasalamat sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, nindot kayo ang batasan ni Ana. Nangayo siyag anak. Nakaanak siya o ginganlan niya Samuel. Unsay iyang gibuhat pagka abot nas bata sa pangidaron nga dako-dako na? Iyang gihatag ngadto sa simbahan. Iyang gi-offer sa Ginoo. Human siya nangayo, iya sang gihatag ang tanan balik sa Ginoo. Si Maria, mao sa na iyang gibuhat. Nituman siya sa Ginoo nga giatiman niya ang iyang anak nga si Jesus, pero pag abot sa panahon nga kinahanglang ihalad si Jesus, gihalad sa ni Maria ang tanan. Mao ni ang kinabuhi sa usa ka mapaubsanon. Ihatag ang tanan balik sa Ginoo. Lingi ay mong tupad sa katapusang higayon. Ina andam na kang ihatag ang tanan balik sa Ginoo? Lagi na ba? Lingi ah. Andam na? Dili pa. Moingon ka, dili pa. Namiligro kang mayawaan. Kay mapossessive bang kaana. Ika na mo angkon sa imong naong, ika na mo angkon sa imong balay, ika na mo angkon sa imong talent, ika na mo angkon sa imong mga achievements. Murag yug, ikaw gyud dagbuot. Ana, no? Ihatag yun balik sa Ginoo. All praise and glory belongs to God. Kita, kinsa man ta? Instruments useless without the hands of God. Manindog na ta, mga instruments.